Hello guys, kabalo naman tingali mo nga nung video ko karon. Kay matod nila, vlogger daw ko. Bitaw. So karon nga video, nami karon diri sa Montay Beach Resort sa Agusan del Norte. Kabalo naman tingali mo nga nami diri. Bitaw. So amo lang ibisita ang beach resort dire kung tinuod magud nga tsada kaysa mga advertise sa Facebook. Kabi ka nindot uy. Murag naata sa lugar nga grabe murag yun. So bitaw guys. So karon nga video ato untong FM house nga tsada kayo. Mga 200 meters tiyali gikan sa swimming pool. Nindot kay dire daghan kay mga cottage. Imo feel ang kabugnaw dire, ang kahangin nga tabaklay ni mon, matabog pud mo ang hangin nga swak sa imong dalunggan. Grabe. Digid si mapugngan. Nindot pagi kayo. Karong gabi daw nay acoustic band. May tabo karong gabi o nang sa pagbaklay na mo sa among pag-agay diri na mga bangko nga puti nagatiwan sila kinay kalangawan karong gabi. So diri kini ilang area diri sa FM stricto king guard kay dili daw pasudlon ang mga wala naka-check in diri kay for private purpose. So kaya taga namin 5 minutes nga makabisita, maka-picture o kung sa pamanlain maka-video so among isulit ang 5 minutes ang kiyatag sa guard. So dili na 5 minutes ang gikuan sa mua lapas mis 10 minutes pero atuan mis guard kisita mi pero nindot kayo guys walay pagmahing pag-anin na mo diri gawi ka nindot good. So first time gid nimo makaani diri kaingon ni kag nindot kaayo, gabi kag beautiful, gabi kag gwapo, gabi kag gwapa, nakaingon kag inana. First time kini daw nga beach resort inspired daw ni sa foreign countries nga mga beach resort. Gabi. Matod daw nila. Kini nga beach resort morning pinakagwapo. So karon murag nakita na to nga under construction diri. Muna sila idugang nga mga nindot nga mga balay-balay. So mao man din ito akong napakita sa inyo guys. Mao man din itong mga view sa Montay Beach Resort. Tapos anak sada lang is banding sa imong mga friends o sa imong loved ones uy makasulit. So diri na ko taman. See you in the other side. Kita kits.